Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Mahadjong buntag mahigala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Kung muadtos mo sa YouTube, makita ninyo nga wala ko nagkuan nagputi. Gusto na ako makita ninyo nga bata pa ko tanawon. Kada man ay maminaw sa radyo, maingon dayon nga abibiya na mo dok nga pandak ka. Pundok putot lagi daw. Unya itom, unya kon pagyud kanang tigulang na. Santa Cruz Digus. Binuang gyud mo ha. Bata pa gani ko 68 lang. Ang problema lang kay mayo pang pusti kay gahi pa. Mao lagi ni din, basta tigulang na ka, maayo pang pusti kay gahi pa. Karon butaga man ka. Importante kini ko isulti sa inyo kay pagkadaghanan sa inyo maghunaw naman nga ang makadiagnose og mga cancer, mga unsa pa ba diha, mga kuan X-ray ra dili oy. Kana pong ultrasound, abi ninyo makita tanan sa ultrasound dili in town. CT scan wala pud. Tungkol sa advancement sa medicine na examination lang sa dugo, may bawaan ng nakay cancer ba? Kung wa pa mo kay baluan na, paminaw, kuha ballpen, isulat. Kay di ninyo ma-memorize in town na. Wala gyud mo kabalo nga naadiyay nga na mga gitawag nga mga tumor markers may gala. Tumor markers, TUMOR. Tumor markers. Examination na sila sa dugo nga di na usahay gani mura na mo confirmatory laboratory nga makadiagnose nga cancer ba yun ng gadako imong prostate kanang naa kay problema sa imong atay, masitis ka na ka, ma-ultrasound na ka, tanan na himo MRI niya makita nga gamay gyapon ang gamay ang atay pero sakit di tumor markers na among gamiton mga igala. So, isa-isahon na ko siya, kung mahuman ako ha. Isa-isahon na ko siya, kato mga kuan niya, abbreviations, para makasabot mo nga, ang doktor di ay dili lang gasalig sa x-ray. Dili po siya gasalig sa ultrasound. Kadaghanan yun na may gala, bulukso na gani ko. Kung ako ang makita, mag-examine sa imo, mag-consulta mo sa ako, pag magsuspit sa ganito ko nga cancer of the atay, of the liver, napipahimo nga laboratory. Pag makita na ko ang result niya naa sa level nga cancerous, musulti na ko. Wala pa na ultrasound na yan, wala pa na CT scan. Kato pag yun. So munang gitawag nila nga tumor markers. Tumor markers. So, una, naay mga examination sa atong lawas nga dugo na lang examinon, dugo na lang. Naiuban po nga dili po makita except sa biopsy. Kabalo man siguro mo nga kung balik-balik ang biopsy. Ngano man, mura gyud na siya ang confirmatory nga tissue o kundi ba unod sa lawas o unod sa atong mga organo nga maka-confirm nga naagay problema. Ang biopsy ra gyud. Walay lain mahigala. Dili CT scan, dili ultrasound, dili X-ray, wala gyud siya tanan. Biopsy gyud siya ang una. So, dili ko karon sa laboratory nga dugo la examinon, may bawaan na namo dayon nga naa kay posibilidad ng cancer. Okay. Ang common kay nga mga tumor markers nga ako gikuan nanamoy ballpen diha magala, namoy mga ballpen, papel, maski gyud kana agong putos sa bulad. Ibuta isuwat na ninyo kay lisod kayo dili gani mo kadaghanan gani estuduan ako mga bag-ong doktor di gani ka memorize. So isulat gid nyo. Kung wa mo'y ballpen diha, tag ballpen oy, grabe pag wa po'y lapis diha no. Sige. Dagan kay para makuan, para masuhat ninyo. Kani sila may gala,
makasabot na dahil mahala ba ang examination sa dugo Ha? Makaingon gyud mo, mahala ko di pero mao lagi na sa may gala. Dili na ko kinahanglan nga magkuha pa, maghimo pag examination line. Kay kung tanaw na ko nga nag-indicate gid nga cancerous siya, mag-biopsy naman na ko diretso. Wala naman. Mo na yung second step. Mo na makatipid ang pasyente nga moduol sa ako. Kay laktawan naman ako itong mga procedure nga. Mag-CT scan, ultrasound. Wala na. Laktawon na ko na siya. Para pag human ako, biopsy diretso. So, nga ni. Ang number one nga, permi na ko siyang gamiton, kanin sa prostate. Ang prostate na higala, magkatigulang ang lalaki, maski pag kusog mo kiyod o hinay mo kiyod, ayaw mo pag hunahunaan ng kamong mga lalaki nga, kung kusog mo kiyod, dili magka-cancer sa prostate. Dili na tinuod doy. Dili na tinuod doy. Kanang kusog mo kiyod o hinay mo kiyod, pareho, magka-prostate cancer. So, unsa may akong ginahimo? Usually, mag-complain man gyud ang lalaki nga maglisod na kog ihi do. Magtulo-tulo na lang, mabasa na akong sapatos. Mamangin na siya, basta magkatigulang ka. Isa ko'y tiguwa nga musirit pagyapon ng ilang ihi, di man. Halos tanan, lalaki. Maski pagbayot, basta laki, hinay gina siya, basta mutungtong na gani kag 50, hinay na kaya na siya. Magtulo-tulo na lang. Unang imbis ang toilet bowl na basa, ang sapatos na. Usahay gani ng mga unsa man kadong. Sabay man tagi anak nganong nauna magkamatay. Mao lagi na loy nga pag magingala gani ang tao, usually magpa-ultrasound ko. Kay makita man ako sa ultrasound kung dako o dili ang prostate. Okay? Pag makita na ko nga dako, moadto na dahil ko sa tumor marker. Number 1 nga tumor marker. P as in pineapple, S as in Susan, o A as in amor. Amor. B as A. Prostate serum assay. Sige, sulat. PSA. Prostate serum assay. Kana siya examination sa dugo na aron mahibaw-an kung cancerous ba ang pagdako sa imong prostate. Kadili man cancer tanan ang magdako ang prostate, dili tanan. Siguro mga 5 to 7% lang ang uban sabay sa edad sa lalaki. Kung magkatigulang, magkadako imong prostate, walay makapugong ana. Masipag mo inom kag katakot-takot nga herbal supplement, maski pag tanang herbal supplement mo inom kana, mo dako gihapon ang imong prostate, maski bayot ka pa. Maski bayot, Yun nga, I am a woman in a man's body. Atik ni mo, noy. Kay laki man ka, budak ko, yun ay mong prostate. Wala yung kay pugong ana. So, ang examination na ginahimo na ko para may bawaan kung cancerous ba siya o dili is PSA, Prostate Serum Assay. Okay? Number 2, ay kaduhang pirmi po na ako mahimo may gala kanang, for example, pag magpa-barium enema x-ray na siya sa lubot. Barium enema, labatiba na siya mga manong. Labatibahon ka, labaw na yung, ang unang complaint mo nga, di naman ko kalibang do ko, usay tag-upat, tag-kalima, niya, makalibang manggaling ko, ingon lang kadagko sa kanding, kuwa na. Sinyalis na nasa nga colonic cancer may gala. Cancer of the large intestine. So, magkuan na. Mag-barium enema ko or yung mahal-mahal kayo, colonoscopy. Mabot man budga kag 60 mila na karon. Pero naay examination mga igala nga ipahimuon na ko na siya
para may bawaan ako kanang nabay nagbala sa imong tinai sa large intestine. Ang tawag sa tumor marker is CEA. CEA. C as in kagape, E as in elephant, A as in apple. CEA, carcino-embryonic antigen. Carcino-embryonic antigen. CEA. Okay? Kaya? Oh, dali sulat. Dali yun. Ha? Labaw na yung kuan. Taga Sigaboy. Mag-complain na daw. Mas kinay mong baba no? Oh, CEA. Carcino-embryonic antigen. Carcino-embryonic antigen. Serum tumor marker na siya may gala, makadetermine, makaibalo kung nabay cancer ka sa imong large intestine. Ikatulo, kung naay tumor, ako lang dali-dalion na igala kay di ko kahuman, sayang. Sa tibok, since 2004, karon lang ko nag-istoryaan eh. Sukat-sukat ha. Sa una, pitsi-pitsi. Musulti lang ko nga ang examination na ana para sa large intestine, CEA, mga ano, sa prostate, PSA. Okay. Kung sa ultrasound, for example no, ni-complain mo nga sakit kay akong putok-putodok. Unya, paghikap na ko sa imong tiyan, dako imong atay. Daghan kayong sakit, di ba? Baka man kayong sakit sa mudako imong atay. Hepatitis B, maybe abscess. Libo na ba? Libo na ka mga sakit. Di lang cancer of the liver. So, unsaon nako siya paghibalo nga cancerous na. For example, pag ultrasound, na nakita nga bukol. May bukol. Magpa-examine na dayon ko. Before ko mag-biopsy, magpa-examine ko dugo. Ang pangalan sa examination sa dugo, AFP, Armed Forces of the Philippines, AFP. A as in apple, F as in flower, P as in Philippines. Okay? Alpha fetoprotein. Alpha fetoprotein. Alpha is ALPHA, alpha. Feto, FETO. Protein, PROTEIN. Kung di mo kaapas, adto mo sa YouTube para balik-balik ka, i-playback ang inyong sa YouTube kay atras-atras man nimo. So ma-memorize nimo makuan. So isulat AFP, alpha fetoprotein. Munang tumor marker. Ang tumor marker sa cancer of the breast mahigala. Usay makalimot ko ani kay talang sara ko nagakuan ani kay akong pag human ako opera, ako namang ihatag sa oncologist dayon ang pasyente. Kay sila na imo follow up, sila na imo mo determine kung sa mga tumor markers himuon. So, ang akong for example, magpa-check up mo after 2 years, after 3 years, after 5 years, kaya nga naman kadugay mag-follow up sa cancer of the breast. Diba? So, kung ako'y mag-opera nimo, makita kita forever. Wa ginay undang. Mahimo na kang kuan, silingan. Kada unong kabulan, kada tuig, kada 2 ka tuig, kada 3 ka tuig, magsige tagkita. Nya ang isa sa mga tumor markers nga akong ginahimo is CA. CA, kagapi, apple, tapos numero 15, 15. CA 15, 15, tapos hyphen o dash 3, 3. CA 15-3. CA15-3. Muna siya ang tumor marker sa cancer sa breast. Talag sara kay pahimo ana ang mga doktor. Ang oncologist usahay mogamit sila usahay dili.
Mas gusto mag yun nila nga ang kuan, mag-ultrasound, mag-x-ray, nga naman ilang gusto. Pero usahay ako kung makita na ako nga medyo okay naman is manang, wa man gyud ko makita nga findings, ultrasound negative, chest x-ray negative, mag CA15 industry ko. Kay musaka gani na siya may gala, agoy. Naay focus of metastasis ang pasabot ana ba nga nikatag ang iyang cancer nga dili maklaro. Maklaro lang sa bone scan. Kung wa pa mo kadungog og bone scan, tanan bukog ninyo i-scan, so may Bisaya sa scan ay wa man po Bisaya sa scan may gala. So mura na siya kanang mura naghihaplo siya og kanang x-ray. So i-scan, bone scan ang tawag ana. Tanawon kung basig naa day nikatag na ang iyang cancer dito sa mga bukog. Kaya ang cancer of the breast, muuna na siya sa atay. Paghuman dito na sa mga bukog. Paghuman dito sa baga. So, imo to siyang halaghugon, asa man yung mga buanga din ni paingon, basig ni paingog lain. Nya, wala gibati ang pasyente ha. Mabitaw nang usahay, masuko kung namingon nga, wa man ko'y gibati dok, wa ka kiyapi. Daghan kayo na siya mo makita, may gala. So, ang tumor marker sa breast, may gala, is CA15-3. CA15-3. May uban, na examination sa dugo, nga ginaghimo na mo, pero dili siya tumor marker. Mo indicate lang yun siya nga naay posibilidad nga nagka-cancer na siya nga organo. Okay. Ang isa na, nga pirmi na ko na siya himuon, labaw mag-yellow na ang mata. Mag-yellow ang mata gani. Kunya, pag-ultrasound, wala makita. Pahimo ko so alkaline phosphatase. Dugo na siya examination gyapon. Alkaline phosphatase. Ambot lang. Kung di man tanan espesyalista makabalo kanang dili espesyalista di kabalo ana alkaline phosphatase. Kaya na siya marker na siya sa specific yun sa tubo sa tubo nga nagadala sa abdo gikan sa atay paingon sa tinai. Pag mudaghan ganina taas kayo ang iyang units sa examination sa dugo, nagpasabot nga na siya cancer sa iyang common bile duct, sa iyang tubo. Lisod no? Lisod kayo no? Mao lagi ni. Mao gini problema mahigala kay kung mag-explain mi sa inyo, abi namog sayon ra. Pero in town, kutaw ng libog mahigala. Di nagyan mo makasabot, labaw na yun kung pinaspas ko explain nga. Nang mag-opera ko sa imo nang kay ang imong tumor na sa common bile duct, nasa tubo na nagdala sa abdo gikan sa atay paingon sa tinai. Okay? Kasabot mo? Kasabotation na lang, Dok. May daghan na gala, pero dili kayo na ako ginagamit. Kay mahal kayo, na ay tumor marker para sa thyroid. Di lang ko mag-istorya ana kay di man po mo talag sa pag i-order. Usually, kanang biopsy, mag-yuday diretso. So, kaning mga tumor markers ang kung ginasulti sa inyo, commonly yung na ginahimo, labaw na yun kung vague, Bisaya o na to, kanang dili klaro ang ultrasound. Dili klaro ang CT scan. Dili klaro ang other modalities, other laboratories. Dili siya maklaro. So, before ko mag-biopsy, ako na siyang himuon. Ma-AFP, CEA, CA15 industry, himuon ako na siya tanan para pag na siya indikasyon nga kinahanglan gyud siya i-biopsy. Okay? Tiyaw mo na, wa pa gani ko kahuman sa uban, 5 minutes na lang. ingani ka complicated mag-doktor may gara. So kung wala pagyud mo ng kadungog ani akong ginaingon sa inyo, dili ba kapag ani ang ginahimo sa doktor? Dili siya kapa may gara. Abi ba ninyo x-ray lang, ultrasound lang, Dili, daghan kay may ginagamit nga laboratories. Ingani ang advancement sa medicine. Kung naka-realize lang mo ang
magdoktor sa una, sayon kay sa karon. Kaya lang, sa una, sala kayo ang estudyante mosulod sa medicine. Sala, may gala. Siguro sa akong panahon na, 1978. Ay, nga na ako katigol lang ha, basig na yung mga bata pa ko. Sa 1978, may gala. 2,700 ang aplikante sa University of Santo Tomas, duha ra may gidawat. No, na lang na. Karon dali na kayo mosulod. Dali kayo mosulod pagka medicine. Pero libogation lagi kay daghan na kayong details nga ilang memorization. Mao na siya nga libog na kayo ang medical student. Pag-abot niya sa internship, wala siya'y nahibaw ang luoy kayo. Mao na siya nga ang mo-option gud ang bagong doktor nga mag-specialize na lang kay ma-focus man siya. Kasing-kasing lang, lungs lang, panganak lang. Murag yun na iyang i-focus kay libog na kayo may gala. Sa among panahon, amo na siyang tunan tanan. Di pa man to kayo importante ang specialization. Karon di na gini mo ma-memorize may gala. Daghan kaayong mga ginaistorya ang oncologist nga gumaminaw ko. Wala na tawang ko kasabot. So, kung, for example, pag human nag-operasyon sa tutoy, ipadala ta kag oncologist kasi sila na'y bahala sa mga bagong advancement sa pagtanaw kung nga ba kay cancer, nagadaghan kay mong cancer o nagasamot ba nga walay makita sa examination. Kung mag-examine ko tutoy may gala, mag-examine ko kanang matingala mo nga hikap-hikap diri sa kuan sa liog, hikap-hikap diri sa ilok. Ala, bisag asat tanawon, gunita na ako na siya kay gamay lang kayong bukol may gala, makuyawan ako na akong itlog na sa akong dalunggan na. Kaya humana biya ko opera. Mag-opera na ba ko? Sus! Usahay lagi, siguro sa edad po na ako na siya, magkasultig ko sa akong anak nga. Ginawas ako. ingana gid siya ka problema may gala kay labaw na gyud third time, fourth time. Abi ba ninyo mag-opera ko kay isa lang? Sa tutoy, no? Na isa ka klase nga diagnosis sa cancer of the breast nga pag mag-opera ka sa tuo, mag-opera po ka sa wala na tutoy. Ano naman? Kay kana siya, taas na kaayo ang isa, duha ka tuig, mobalhin diri spikas. Ngayon dahil ng ubang pasyente. So, dito, Dok? Nabilin? Dili. Mo gina siya nga klase nga cancer of the breast. Mo nagitawag mammillary cancer na galasas. Ang mugawas, kung nagawas diri sa tuo, di kilid, mugawas po dito sa wala na kilid, ingana na siya. Mo to ang case ni kuan Angelina Jolie. Kaila ba mong Angelina Jolie? Mo na pinakagwapong tutoy nga Amerikana ang kanang artista. Kuan jud kay siya, attractive kay siya tungod sa iyang tutoy. Ipatanggal niya yung tutoy ba? Ayun yun mga advance kay po siya kay determine po ang DNA testing kung naabag yun sa chromosome na nag-positive kay ang iyang mama na apoy cancer of the breast. So, patanggal na lang yun niya para wala kanang artificial na iyang breast. Hinimo na lang ba? Di na pa sa to sa unang natural good siya. So, kani mga butanga akong gina-istorya sa inyo, lisod ni siya itunan. Lisod din siya. Kay itugma-tugma man nimo. Sa ganitong para sa CEA, cancer of the colon. AFP, alpha-fetoprotein, cancer of the atay. PSA, prostate serum assay para sa prostate. Kung may cancer o wala. Pag humani mag-opera sa prostate may gala, for example, na kay benign prostatic hypertrophy, nidako imong prostate, niya maglisod na kag pangihi. Ang next examine pa kag PSA kung taas ba kayo. Kung dili siya taas, normal lang, ikuanay ka, operahan para lang makaagi ang imong ihi. Pag human mo opera, ang follow-up every year,
tanaw ni mong PSA. Kaya kung mo taas siya, ha, lahi na po lang operasyon, dili na itong scrape lang, kundi tanggalong gyud ang imong katibukan nga prostate. So, mo lagi ni. Dili siya ang medicine, particularly sa surgery, dili ingon nga waris lang asa pa ingon ng utok sa surgeon, dili may gala. Fix gyud na siya. Di kahon. Sunod yung ka sa plano. Kahon. Para dili malaktawan. Para sa ana, maingon ko sa imo nga unsa ang pag-manage sa cancer of the breast. Sus, ang detail ano may gala, grabe. Usay gani, mabot pa kag mga isa ka tuig mag-explain ba sa pasyente. Hinay-hinay pag human ani nang mag-chemo ta. Ano man dok ng chemo man ta kay kani stage 3 na ka o stage 2 na ka. Ngano man pod nga mag-chemo na po dok kay ngano na ana po ini katag ingana ba? Ingana siya. Hinay-hinayon na mo og explain sa pasyente kay kung di na mo siya kuan isa hinay-hinay, di mo gyud mo kasabot. Kaya ang inyong hunaon-hunaon, kwarta naman. Gastos. Anto, mahurot na lang. Yeah. Huli siya. Pero ang ka-interesting lang yun sa surgeon may gala kay urag yung kag ka ng naghunting ba? Man lang yun. Focus yun kayo. Una siya nga, kung ingon mo nga, anong wala man ka ng cardiologist, doc? Hindi ko. Kay stethoscope lang. Anong wala man ka ng OBGYN, doc? Di ko. Kay bilang. Ha? May man surgeon kay gikan sa agtampa ingon sa tumoy-tumoy sa imong dili sa kinatawa. Tumoy-tumoy sa imong kumangko. Pwede mag-opera ko ana. So ingana ang surgeon may gala. So katong mga tumor markers nga akong ginasuri sa inyo, gisulat ninyo. Kung wala adto mo sa YouTube. Tapos sige, sulat. Kay kanang gisulat ninyo may gala, gikan mo konsulta sa doktor. Uy, mo man giingon doktor kagapi nga PSA. Prostate serum acid dayto kinahanglan gyud ko ani. Dili day ko ani nga mangutanag pwede ba ni? Ado, unsa man ni di pa ni kinahanglan o kinahanglan yung laboratory ani ana. Anya na ba? So, makasabot na mo ba? Makaingon na day mo. Tama gyud to. Ngayon ni akong doktor kay musulti gyud. Muna, ma-appreciate niyo ang kuan sa inyong doktor kung kabalo mo information pertaining to your body. Si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Ganing mo inquiries, akong sekretary gyud niya tawago na kay tungod sa akong kabisi. Dili gyud ko katubag sa akong cellphone. Ang number is 0995 221 8007 0995-221-8007. Okay. Ubay pa niya itong text kung may gala. 0963-934-3573 female, 69 Pakibato. Dok, ang loperinal loperinal pancreatitis. Di man siguro allopurinol siguro ni nang pila pud ka milligrams o pila ka adlaw tamaron. Ang allopurinol wala may allopurinol allopurinol. Kana siya forever na ka mag-inom ana para mo-prevent sa imong arthritis. Dili kay mainom na kag adlaw. Every day forever. Mo na gitawag tabletas nga forevermore. Kung sige kag tanaw atong Korean movie nga Forevermore, mao na siyang tambala, way undang, hangtod sa hangtod. O 300 mg yun na perme kung tiguang na ka. 0948-166-7441. 7411 from Samal. As kulang mag-clinic karon Sabado si doktor. Sabado dili lang. Biyernes lang ang akong appointment sa Samal. Unsa dapat buhaton before me muanha sa clinic. Basig ang imong pasabot diri sa UM test. Ayaw mo pag hulat-hulat nga moabot ko sa clinic kay matangkong gyud magyud.
Kung pwede gani, ang uban mga nina sa klinik alas 6 sa buntag na. Para dayon makita na ako, makauli dayon mo. Kay di man ako gusto ng kanang gani. Kanang ganing madugay mo sa klinik. Kay maluoy ko sa inyo mamuti ng kalimutaw hulat ka sa kadaghan sa pasyente. So sayo. Una gyud mo. Naiuban nga mamut ng alas 5 sa buntag. Di na pasudlon sa security guard kay bat. Kay sayo pa kayo. Ingana siya kakuan yun. Ingana gyud na sila nga kabalo na gyud sa schedule nako. 0928-561-3176. Dok, unsa vitamin imnon para matambok bisag unsaon nako og kaon dili gyud ko motambok. Grade 6 pa gipaminaw sa imo karon grade 8 na ko dili ko bitukon. Dok, hinaot mata kinaon unsa man ni nimo og vitamin para magtambok ko. Salamat, taga Don Marcelino. Ay day kani siya day nagyud kay problema basig na kay toxic goiter. Number 1, na kay problema sa kasing-kasing. Number 2, na kay problema sa atay. O ikaupat, na kay problema sa imong kidney. So magpa-examine jud ka, bahala wa kay gibati. Dili usahay inyong bali-baliwalaon lang pero para nang hangakon dayon mga bata pa mo. Simptomas ba na? Simptomas ba na? So kinahanglan makita jud kag doktor. 0992-934-3715. 66 years old, Ruben Gonzales Samal. As lang, tinuod ba naayo enlargement sa prostate, dili siya mukupos baski gainom tambal. Dudart, salamat sa pagtubag. Ang prostate nang kadaghanan sa tambal, pugong lang. Usay po pasabot sa pugong. Dili na kaysa mo dako ba? Murag temporary lang yun na siya. Kadaghanan sa mga tambal sa prostate, dili na siya nimo maundangan. Once magsugod na ka. Kay ang final final countdown ay operasyon ba sa prostate. Dili siya mo epek. Ang tablitas pugong lang yun. Number 0936-202-1417 from Dan of Pantukan. Amahan namatay sa danlak. Danlak lang namatyan. Kami mga anak niya nga lalaki magposibilidad ba pud nga magka-danlak? Yes, almost 90% dong. Almost 90% nga magka-danlak man. So sa karon pa lang medyo bata-bata pa mo, magpa-examine na mo daan. Dili na makita sa ultrasound ha. Ayaw mo pagsalig sa ultrasound kay kadaghanan ng doktor magsalig og ultrasound para pag-diagnose og danlak dili. Kulkugon yun na imong itlog. Agunitan yun tong mga buslot dito sa imong singit. Para maklaro. Ayaw mo pagsalig sa ultrasound kay dili na siya usahay makita. So, pa-examine na mo kung mga anak lalaki. Pero ngano man po mamatay o danlak lang in town. Kung gidali lang siguro. 0997-492-1129. Daghang kayo mga sakit may galang preventable ba nga. Dili gid mamatay. Depende gid na siya sa mag-una-una o ma-examine dayon sa doktor. 0997-1492-1129. 53 anyos lalaki. Usahay short ginhawa. Taman ra sa dughan. Unsan nanidok ay sigurado ka ani. Number 1, wa ka exercise. Kay 53 years old pag ka. Number 2, na problema sa kasing-kasing. Number 3, na problema sa kabaga. So kanang tulodong, kuno na adong kay basig naadyo ka diha. 0943-130-0796. 54-year-old female. Magkaon sige madunlan. Ininom dayon tubig. Ay. Kani siya day, kung dili siya mubo ang imong calcium, ha,
naay problema sa agianan sa pagkaon. So unsay unahon? Pag-inom sa og calcium, caltrate nga na. Pag-inom ana. Pag maabot na ka og duha ka bulan, mag-inom ana nya dili pag gihapon sa mawala ang dunlan, wala na kinahanglan gyud ka gyud magpa tanaw sa doktor kay kinahanglan ka X-rayhan. 0909-524-3830 Dok. I-shout out ko Tig Panic now ko diri sa Tig Pabinaw ko diri sa St. Luke's Manggahan Turil since 2004 magsubay sa imong programa sa solving location taga Turil. Sikat man gyud taga Turil mga manang diha. Halos magtapok-tapok mo si paminong Dr. Kagapi. Ang ganahan ra bagyo ninyo kung magsiga ni kog siaw kay makadumdum mo. Kung di na gani ka magsiaw, katulgo na daw. Ay, ang siaw na gihulat sa doktor sa kahanginan 0922-5898-0598. Lugang-lugangan na akong siaw kay para ganahan sila. 52-year-old female, stroke survivor, so bata pa no. Dok, delikado ba mag-cramps ang legs, inig stretch sa buntag? Sakit kaayo, salamat Dok. Naga-cramps gyud na siya day. Basta post-stroke, kanang na-stroke ka, niya na-paralyze. Pagbalik ka na niya, maghina niyang balik-balik, hinahinay ang pagbalik sa normal, mag-cramps dayon na siya. Dali ka na siya mag-cramps niya. Sakit para bagyod. So, kinahanglan na masahe. Sabi ba ninyo, dili mo to ang doktor masahe? Masahe, oy! Maski pagwailak tao. Basta, masahe lang. Masahe na siya. Labaw na yung sige cramp. Kay, ang unod ng mahigala, ang muscle sa tao, manggahi siya tungod kay kulang ang stimulation sa ugat. So, siyempre, kay na-stroke good, na-paralyze. So, kung sige hilot, murag matauhag balik ang muscle. 0936-617-6059. 71-year-old girl, problema dili kapugong sa ihi, imbis na ana sa CR, makaihi naman sa underwear. Ay nang, common kayo sa mga tigulang nang, mabito to kung lula sa una, di na magpanti. Magpatadyong na lang. Kay, kung kahiyon siya, mutikangkang lang siya, katindog, no, mangihi. Abot naman siya kutsinta. Ingana gyud ang problema. Wala ko, di ko maayo ang tabletas, kay muga inyong baba. Magpalpitate mo. Kunya, alingasa ka kayo, di ka katulog sa gabi sa tambal. O nang dili ko ga-prescribe. Pasagdan na lang siguro na siya day. Anang? Pasagdan na lang siya kay lisod tambalan. 0939335274 Dok, unsang brand sa Spigbo manometer nga manual ang maayo, salamat. Kung kapalit mo kay wala naman yung stock sa Spigmo manometer katong Mercury, ang iyang pangalan gyud Spigmo manometer gyud. Kay mo na first nga pang blood pressure. Spigmo manometer gyud siya, pero dili gyud mo siguro baligyaan kung dili mo doktor. Kay pamang gyud lisod siya gamiton gani, di pa sana mga digital nga ipindot lang nimo. Kinalan kabalo ka maminaw sa dalunggan. Kibalo ka asa dapit maminaw. Unya tama po ng pagbumba. Lisod ay. Usay gani katong mga medical student karon tudloan isa ka semester ba. Di pa jud nila madugog. Sanayon yun ang dalunggan. 0920-385-7062 55-year-old babae, malipong, kudok, maintain, losartan, 100 mg, malipong gihapon, usahay BP 160/110, unsa dapat buhaton. Ang lipong biya na, day, daghang rason. Daghan di kayong rason. Nag-istorya na kong lipong. Vertigo ang pangalan. Adto dito sa YouTube, Vertigo ang title sa o lipong. Niya paminawa to kay extensive kay kung discussion anang lipong. Kung
Ako istorya og balik. Ay, ay, ay. Tiguam na yun ta. 0930-882-9905. Naa ako'y high blood. 280 over 100. Pero wala man ko gibati sa lawas. Naa ako'y maintenance. Lusartan pero dili. Pirmi gina matupar. Salig ko kay wala man ko'y gibati sa lawas. Ayaw pagingana no. Dili lang ka, mo bitang tawag sa high blood, traitor. Mukalit-kalit lang. Paralyzed din ka ditso. Nya, ulahi na ang imong pagbasog yun. Ulahi yun. Mao na siya nga, ang pagtambal sa high blood, kuan yun. Kanang, sabay tawag sa Bisaya, bang, kanang siging, kuan, kung sa basketball pa, kuan, man-to-man. Ang pagkuha sa blood pressure pag high blood. Ang istorya na ko na may gala, mga siguro mga 3 ka tuig, 4 ka tuig na niagi. Basta unsa pagdala sa high blood ba? Mao lagi. Wala pa man to YouTube good. So, wa to na live to sa DXUM. Sige lang, pasbulan na ako ni pag-usahon pag-atubang sa high blood man to man. Mag-usab ko istorya na para naa sa YouTube. Kaya wala man jud siguro ko ka istorya na. Sa diri sa YouTube 0929 dili ka mahulat sa inyong bation ha. Ulahin na mo. Ulahin na. Isa ra na siya ka seconds lagi. Paralyzed dayon ka. Tingalang ka hiwi na imong baba, di na kalihok imong kamot, imong tiil, wala na. Humana ang stroke. So ayaw gyud mahulat nga na may bation. Kanang 280 or 100, grabe na kay na siya. Gamay lang bikil na, wala na, putok lang. 0929-956-1829, 74-year-old, sakit kilid sa tuo, paingon, paatuhod, unsay tambal, salamat. Now, kanang imong gisulti nga sakit, gikan sa imong kilid, paano siya ba? Sciatica, naipit ang ugat dito sa imong lumbosacral, kanin sa spinal column. Karon, kinahanglan siya MRI, kinahanglan siya og CT scan para may bawon asa dapit. Kung grabe na operasyon, kung dili pa chiropractic medicine, hilot na in English nga hilot. Pwede pa makaya pa na manipulate ang buko para makuha tong tusok sa ugat. So, kinahanglan jud sa amin sa doktor. 0910-908-20245, lalaki 61-year-old, padada. Sige na ko pa-check up nimo dok. Resetahan ko nimo bisoprolol kung paspas heartbeat. Inom losartan normal na BP o pulso 55 to 70 kung hinanok akong tulog sa gabi makamata kay magpalpitate mga 1 minute mawala makabalik na sa tulog kung makamata. Palpitate na sukod 3 times makamata. Kada gabi kung sa manib, Dok, please advise. Isa ka ang imo kay one half tablet naman nagiingon ako sa imo. Himuon na nimo siyang 1 half tablet sa morning, 1 half tablet sa afternoon. Unya, balik ECG. Kay ECG ka. Diha nas digos, karon di na kalayo. Pagtanaw sa ECG normal, naapay problema, magtudiay ko pagyud ka. Ay naay problema sa electricity sa imong kasing-kasing. Ang Davao light sa imong kasing-kasing, murag naay problema ba? 0975 o kun dili ba toxic goiter 0975-182-01058, 65-year-old female, urinalysis color light yellow, albumin negative, past cells 0 to 1, RBC normal ni nang. Normal ni, wala ni problema. 0930-671-9113. Dok, mupira kag Almoranas, modawat bakag Maxicare. Dili na ko modawat og Maxicare dai. Udong. Kay barat ng bayad. Pwede Intellicare, Cocolite, tanan care except Maxicare. Niundang na kong dawat og pasyente gikan sa Maxicare.
0955-795-6151, 44-year-old male, anak, BP 150/90, gipa-inom nako og losartan parehas sa akong maintenance kay gatrabaho aya siya. Okay ra kung i-maintain niya, di niya undangon niya, monitor sa blood pressure 100 every week yun. 0950-746-98, lalaki 50-year-old, a mild stroke, natamaan ang wala nga kamot o tiil, mag 2 years na. Kailangan ba magpa-CT scan para makita kung sa'y tama? Anak ko, ay dong, ulahin na ka. Pag stroke, punta ni mo, i-CT scan na yung kadritso para may bawaan kung hemorrhagic ba o kanang nabara lang. Sige lang, pa-CT scan ko sab, 0955-795-6151, 70-year-old female, FBS 129, unsa nilok, diabetic nako, kailangan nako og maintenance. Salamat. Dili nang napaka sa borderline, pwede pa makaya siguro og kanang manggita-gita ka, no? Imo lang bantayan kung musaka ba gyud. So, mag-monitor yung imong blood sugar sa imong edad, kinahanglan sa bantayan na. Maki every 2 months magpa-blood sugar ka na. Kay ang pagtambal lagi sa sakit sa tao ba, diha ra gyud sa madali. Wala pa'y komplikasyon. Matubang kung unsaon pag-inom sa tambal o unsaon pag-monitor. Kanang upat ka buok nga bahin may gala. Pasaylo ala kung i-Bisaya kay di usahay may sakto. Mo na kinahanglan sa pagtambal sa lawas. Kay kung wala ning tambal may gala, ang tao hantod lang siya sa 45 years old. Panahon nila ni Jesus, ang tao, pinakatigulang nila, 45, pero katong iniphan sa mga edad nila, Moses, ngali man to? Buhi daw si Moses o mga 700 ang edad. Ang ilang counting siguro, kanang moon, dili ng Gregorian calendar. Mo na siya nga, dili pareho tumba sa ato karon. So, nag-advance ang medicine. Karon ang atong average may gala mabuhi ang tao, maabot na siya og ang average na to ang pasabot na kung halos tanang tao maabot ang 70 70-year-old tungod na siya sa advancement sa medicine. At the same time, ang inyong compliance ng inyong mga pasyente kay daghan na mo madungog ayaw lagi ani ano ba daghan kay mo ang dili lang gyud ako gusto nga mga information na madawat ninyo kanang pugnan inyong kaon. Munang kontra kay ko na. So, ayam tuwa na pugong-pugong pagkaon kay sus. Daghang kay mga daot sa inyong lawas. Dili gyud maayo. So, kani. Tumor markers. Kung wa kong ka-memorize, wala pa mo kasulat, adto sa YouTube. Magpa-subscribe na lang lagi mo. Magpa-membro mo kay para may baw ninyo unsay topic na ko karong adlaw o semana. Unya, kung interesado mo, sige mo panlaba. O maminaw mo sa YouTube. Kung ba, sige mo siya. O sa pa, naligo mo. Ibutang. Kuha ninyo dito. Di, makabalo mo si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan.